Hello guys, so Botax here and we were back for another video. So karon guys, laglaag la sa taron ha kay wa man tay ka karon guys. Wala man tay ka content ron guys, so maglaglaag lang sa ta. So laag man sa ta diri sa ato ang silingan. So mo dinhi mo silingan diri sa Japan guys. So makita ninyo wa gyud mga waitaw no, murag waitaw. Manggawas siguro ring pabutahan. So our vlog for today is all about laag-laag time. So paso-paso lang sa ta guys. Wa man tay kuan good. So mao na to ang silingan diri guys nga daghan kayong balay pero wa kayong gamay kamgit ang tao. Wow! Apoy violet ano ni? Try tag ato dito guys, ito napita 2 years ka pinako diri pero wala pa ko maabot anang lugar dira. Try na tug naog dito be. Duha ta tag na motor eh. So stop play motor murag nindot gay atong vlog yate. Napay motor nindot gay atong vlog. Ti ang bike no tay. Pero taman narbahom ta dire. Sumuli na jigingan na dire guys nindot kino. Nay murag mga sani cables. Napay charcoal sani sip tawagan. Naan nilang kanindot lang sapa dire. Limpyo. Way mga plastic wrapper, way mga plastic. Try na to magtagalog day karon day. Kaya nag-request nga mga kailar sa nako diri nga naa diri sa Japan, mga same na ko na nabahok po mga Tagalog. So nag-request sila ipatagalog daw na ako daw kay di sila kasabot sa kuwang vlog. Magrong grammar, may tagbisaya, ano yung Tagalog na ba? So ato i-try Tagalog guys, atong panigamutan. So try na ito Tagalog, kung bati, Bisaya na lang yun tayo, pero sindot kito mga Tagalog kay daghang makasabot. So, wow! Kung makikita nyo, marami ding basura, marami ding isda dito. Wow! Grabe ang mga parang ang ganda yung pagka-build ng dito. Okay, matitibay talaga yung mga nila dito guys. Try natin doon, check natin. Baka mahulog tayo dito. Puta. Grabe. Grabe talaga yung mga Hapon gumagawa ng mga yung mga ganyan ba, meron pang mga may parang mga metal sa ilalim. Wow, grabe. Ito yung mga gawang Hapon. Ilalim siguro ito ba? Grabe, may metal talaga So may ilog dito. Tapos may ilog din dito. Wow, ang laking ilog to Ang lalim. Putang lalim ng ilog to. Ang ganda ng ilog. May mga kahoy pa.
YouTube kay mo kita laing linga. Papatay karon guys eh. So ato ang kuan lagi is stroll vlog ra kita karon. So unta naganahan mo Tagalog mo dito no. So sana nagustuhan yung video nito. So ano lang paki-like, share, subscribe na lang sa ato ang channel. Then please hit that bell button para syempre ma-update kayo sa mga bagong video natin na i-upload. Bas hangin eh. So dahil na ko to, salamat guys. See ya, bye bye.